Henesis 6, ang kadautan sa mga katawhan. Ug nahitabo sa misugod pagdaghan ang mga tawo sa ibabaw sa nawong sa yuta, ug may nangataw kanila nga mga anak nga babayi. 2. Nga sa pagkakita sa mga anak nga lalaki sa Dios, nga ang mga anak nga babayi sa mga tawo nga sila mga maanyag. Nangasawa sila sa tanan nilang napili. 3. Ug miingon si Jehovah, ang akong espiritu dili makiglalis gihapon sa tawo. Kay siya unod, apan ang iyang mga adlaw, magausa, kagatos, o kaluhaan katuig. 4. Niadtong mga adlawa dihay mga higante sa yuta. Ug sa human usab niini, sa nahaduol ang mga anak nga lalaki sa Dios sa mga anak nga babayi sa mga tawo, ug na nagpanganak sila, kini sila mao ang mga maisog nga tawo sa karaan nga panahon, ang mga tawo nga bantugan. Ug nakita ni Jehovah nga ang pagkadautan sa tawo sa yuta dako, ug nga ang tanang pagpalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing lunlon mga kadautan lamang gihapon. 6. Ug kini nakapabasol kang Jehovah nga gibuhat niya ang tawo sa yuta, ug nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. 7. Ug miingon si Jehovah, pagalaglagon ko gikan sa nawong sa yuta ang tawo nga akong gibuhat, sukad sa tawo hangtod sa mga mananap ug hangtod sa mga butang na nanagkamang sa yuta ug sa mga langgam sa kalangitan, kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. 8. Apan si Noe nakakaplag og kahamuot sa mga mata ni Jehovah. 9. Kini mao ang mga kaliwatan ni Noe. Si Noe may usa ka tawo nga matarong og hingpit sa iyang mga kaliwatan. Si Noe nagalakaw uban sa Dios. 10. Og si Noe nanganak og tutulo ka mga anak nga lalaki, si Sem, si Cham, og si Japet. 11. Ug ang yuta dunot sa atubangan sa Dios, ug ang yuta napuno sa mga paglugos. 12. Ug nakita sa Dios ang yuta, ug ania karon kini nadunot, kay ang tanang unod nagdunot sa ilang dalan sa ibabaw sa yuta. 13. Ug miingon ang Dios kang Noe, ang katapusan sa tanan nga unod ania na sa atubangan nako, kay ang yuta napuno sa mga paglugos tungod kanila, ug ania karon pagalaglagon ko sila uban sa yuta. 14. Ug magbuhat ka og usa ka arka sa kahoy nga gopher, magbuhat ka og mga lawak sa sulod sa arka, ug pagabuliton mo og salong ang sulod ug gawas. 15. Ug buhaton mo kini sa ingon niini nga paagi. Ang katas-on sa arka tutulo ka gatos ka maniko. Ang iyang kalapdon kalim-an ka maniko. Ug ang iyang kahabugon katluan ka maniko. 16. Magbuhat ka og usa ka gawang sa arka, ug humanon mo kini sa usa ka maniko, ang kahabugon ngadto sa ibabaw, ug ibutang mo sa luyo sa pultahan sa arka. Ug buhatan mo og tutulo ka hunta-hunta nga may salog sa ilalom sa ikaduha ug ikatulong hunta. 17. Ug ako ania karon, ako magdala og lunop sa mga tubig sa ibabaw sa yuta,
aron sa paglaglag sa tanan nga unod ug adunay gininhawa sa kinabuhi gikan sa ilalom sa langit, ang tanan nga anaa sa yuta mga matay. 18. Apan pagabuhaton ko ang akong saad uban kanimo ug magasulod ka sa arka, ikaw ug ang imong mga anak nga lalaki ug ang imong asawa ug ang mga asawa sa imong mga anak uban kanimo. 19. Ug ang tanang butang nga may kinabuhi sa tanang unod duruha sa tagsa kadagway isulod mo sa arka aron mga buhi sila uban kanimo, kinahanglan sila nga mga laki ug mga bai. 20. Sa mga langgam ingon sa ilang matang ug sa mga baka ingon sa ilang matang, sa tanang mga mananap nga nagakamang sa yuta ingon sa ilang matang, duruha sa tagsa kadagway magasulod uban kanimo aron mabuhi sila. 21. Og magdala ikaw uban kanimo sa tanan nga kalanon ug ginakaon, ug tigumon mo kini diha kanimo, ug kini mahimo nga kalanon alang kanimo ug alang kanila. 22. Ug kini gibuhat ni Noe, gibuhat niya sumala sa tanan nga gisugo sa Dios kaniya.